guys! Nahimaot ko ba? Pangitan ako mga bag. Kaya mangita kong sinsilyo. Basig na ako yung mga sinsilyo. Hilig mo gumanuksok, te. Hilig kayo gumanuksok o mga gagmay-gagmay ba? 50, 100. Kaya wala ko kwarta, guys. So, nangita ko sa akong mga bag. Nanadri sa Tagom. Ako mga bag sa Mabini. Katik mong daghana. Hilig mo kayo gumangukay. Good, mga bag. Katik na akong hiligat eh. Bag. Kaya, wala naman price. Mga 300 na. 250. Nahimaot ko. Nagtanaw sa akong mga sulod sa akong bag. Puros mga mura din akong natigom, te. Ticket sa bus. Nahimaot ko ba? Wala 50. Isa. 50. Yay, naka 50. Ano ko masahib ba? Saan ni? Ba't asa ni Gikon? Ticket? Shanghai. Sa bag, guro ni ba? Dala. Okay. Kaya China man ang kuwan. O na mga resibo. Hala, mataguan ako ni. Ani, resibo po. Yung taguan ng mga ticket. Ipon na to, pinakabok ticket ako makit ang deliron. Ticket na po. Ticket. Bachelor. Ani, metro. Sa mukha niya akong bago eh. Ani, mga resibo. Mark, siguro ni ba? Kung nagdala. Kailan na akong ticket? 2, plus 2, 4, 5, 6, 7. Ito ni, resibo gapon. Resibo. Diba? Amazing. Yung kodamak na po yun. Yung mga, ano naman akong bago. Ito sa ballpen, isa. Nasinsilyo. Okay, muna ta sa isa ka bag. Ito sa ikang bag. Uy, kadamak ko. Yung mga tissue. Napikwan sa mani. Ano eh? Sa Grand Mall. Uy, na yung mga tambal. Dara, di ang tambal natong ipangita, Saridon. Ay, dili, dili. Pala di saridon. May dala lang ko anikol. Andam ba? Toothpick na siya. So, pila ka. Wala, toothpick. Anong kadaghan sa toothpick? Ada pa akong bagong toothpick. Kaya akong hiligag toothpick. Ay, sinsilyo. Sana na akong kwarta, ticket. Isa na ticket, ani. Wala kayo siya kasakay yung bus? Ay, duha yan ticket. Wala kayo siya kasakay yung bus. Kaya nga bag. Wala kayo siya ticket sulod. Ano ko, sinsilyo ni? Sinsilyo, di mo ko ka. Tara, piso. Mana kasi kaduhang bag. Ito lo kani. Ruang sling. Uy, naikuan ko. Pasalubong ba dinili kag Thailand? Wala din ninagamit na ko ba? Ito na to na. Bang. Uy, natay duha ka hanamita dere. Ito ba wala na ko dalang hanamita na dito dere sa bag. May resibo. Size. Wala ko siya ticket, himala. Wala kayo siya sulod. Nabali na guro. Kani. Wala siya ticket, duha ka buo. Ang bago niya bus. Private na bus, karap. Duha. 20. 25 ang kwarta ni. Ano nila yun? Saka yan. Resibo po. Ay, wala kayo siya. Nalimpihan na din ako ni na bag. Kasi unod. Kani daw. Kani, original Charles and Kit. 2.5 akong pagkali. Kaya gupahan ko ani pagtanong na ko. Ay, 1.5 brad, ay 1.5. Dagan tag-video diba? Diba? Amazing. Wala ko tumasahi ugma eh. Ay, 900! Ano isa? Maligin ka. Nadaghanan naman ako kwarta eh. Nakuha na ko 200 sa akong mga bag. Panglimpyo. Hairpin. Hindi din ako nabilin akong rosaryuhan. Pinapabitbit dito ni mama sa ako kada biyahe. Ay, kato man din puti. Napa ko green ani. Puti na din siya. Bagay na ako sa akong bag na dala ko. Dapat naman gud ni rosaryuhan akong bag 20 pag magtakaw ko. Wala lagi ang rosaryuhan isa dere. Okay, dito ka sa bag natin. Gusto sila ko nag-video. Ay, pangkuan sa ano. Char. Okay, limpyo na. Lisod lang kanina bag. Lisod kayo siya isirado ba? Style kayo. Ito, race. Charles and Kit. Kani bago na ko din deliver sa ako. Kaya kaya po. 400 man siguro ni. 500. 400 plus. Uy, guwapo siya. Dako lang. Hindi na ko small siya na bag. Dako. Charles and Kit gihapon. Okay. Limpyo kayo siya. Wala siya yung mga tatsa. Napay isa kayo sling. Paano ba sling ani? Hindi kay bulak. Ay, guwapo siya. Unique. Unique yung style. Sige, order pa. Dito sa atong last na bag. Muna kong gigamit karon. Bag raid. Isa, patiket. Resibo. Wipes. Uy, wala akong pahumot guys. Pahumot sa talar. Nakay haniti ba? Nato ko may haniti ba? Pahumot sa talar. Pahumot sa talar, good. Wala akong ginagamit rin. Ano ako? Sa panty siya ibutang ba? Sa panty. Pahumot sa talar. Wala akong ginagamit kay gamay naman siya. Kuan bitbit asa nga bag. Cellphone. Pitaka, pitaka gamay kayo. Ay, tanawa kong pitaka sa sulod. Ay, natak 500 sa kabuo. Wala siya lain. ID na. Vaccine na kay vaccine. Ano na, kung paano Kani cards.
Wala yung nakunod ng cards. Supply. Pen. Bukat. Akong pintas, ganino, nabugto. Bro, nabugto akong pintas. Kaya 300 naman ha? Pag sure! Hindi ka nabiyan ni sa kuan, sa... Asa ito masya? Ako mga sinsilyo. Hanapin ticket isa, oh. Diba? O res. Ticket. Ticketing. Ticket na po. Isa pa dito. Paano akong ticket? Kani, Grand Mall. Hala! Ang akong kuko nga ipangita sa kuan. Ipangita na ako sa Cebu. Dara na siya dari ako. Ito. Kani, kuko. Ipangita na ako na sa Cebu. Katulad Boracay yun. Iba na akong kuko. Napay isa, oh. Ito biya mo, no? Iko na ko pila ko na ko ang kwarta sa akong bag. 50, 100, 200. 100, 200, 20, 40, 60, 60, 70, 80, 90, 100. 300 na. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 60 to 70, 25, 80, 85, 89. Naku, 389. Ano ko masahe mo, diba? Amazing. Ganda ka bag ani te isa to ko te. Tay mo ha. Ay lang niti ako ani pinangga. Ani te pagpili ani te oh. Sa basa namin, pala pila namin. Na. Ay guys.